Mga idol, si Bayramon ako nin tudluan og leksyon. Makaon ba? Tamens ba? Tamens ba na? Makaon eh. Di ka mo to. Makaon eh. Tinod ba yo? Si Bayramon mga idol katuhon dili in town. Ano, yati ba murom sa kanang-kanding nga Bombay? Murag ko no kog kanding Bombay mga idol. Bungot na nagsungay ko nung kuwang nako in town. Tambal sa bitis. Soy. O sige ba, para man makita sa nga. At Soy. Ano may lagi na? Oh, dala ako. Kuyogi ko sa ito, master. Ano? Hindi ako kadol kayo kung ibo sakit. Alam mo yun. Ano ko raw? Asawad-asawad mo. Asawad lang mo yun. Mahal siya kita ko, insulin plant ba? Ang testingan ito kaon ba, kanang sang udlot sa nugas. Si Bayramon mga idol wala makuntinto sa mong gikaon. Suwayan po kuno niya kaon ang udlot sa anugas mga idol. Oy Manny Chris TV, ayaw gin magtinunto og kaon anak kay puti ng katula. Basin mo burot na inyong dila. Kaon ng kandeng. Bay. Itong ikaw na to, bay. Bato siya gitawa ko. Insulin plant. Tambal to siya sa taas kong sugar. Diabetes ka. Tambal to siya. Unya mga idol, si Bayramon daghan kay nahuna-hunaan nga kaonon. Iyang gitripingan og kaon mga idol katong mga tanom nga katol. Ambot lang kung magsilbi baka ni si Bayramon. Ang bartisa ito kaon ba, kaning nga udlot sa badyang. Udlot sa badyang. Iya ko no kung padadon mga idol. Kadaot na ba? Mga on na, mga kadaot na. Pagtarong ni bay, oy, udlot sa badyang. Kita binid na di mga tao na to. Pagtarong ba mo? Mangita ko udlot sa badyang di subos-ubos. Pero ang kuyaw lang ba yung makakaon sa dili mabugto lang lawen ko na. Katol ko no kayo na mga idol. Katol bay. Mubaha ng laway. Ah. Kung doon lang mga ilay katol, kalapos badyang ha. Mm. Murag malutong tinain ito na. Na, ay lang, delikado na ba yun? Dirin lang hipay. Nipay na lang. Nipay. Oh, okay ra, nipay. Mukha ka sa dahon sa nipay, okay na. Uy hala, utro pa man ang nipay nga purting katula. Kung masagiran ka anang tanong purti man ang katula. Katol na. Oh. Dili man na mukatol, mabasa na sa tubig, kaya sumpam na sa tubig. Ay, sumpa din na tubig di ay. Mukatol lang, babagi sa panit. Nung katol juga na ba? Pero alis mong laway, dili ay prehus kayo. Kung ay baso ang kayo. Oh. Ayaw mo tagig tubig ang kayo. Hikapa ang kayo, di paso ka. Oh, pero Kala ang kayo, di ba ikaw ni mo. Bisag usaban nga, kumbaga, patay ang kayo sa mong laway. oh, tinuod sumpa din ang laway bay. Laway! Sumpa din na. Gipasabot mi ni Bayramon mga idol. Sumpa day kuno ang laway parang dili mga tol. Manoy Chris TV, pwede na nahimongon nimong albularyo si Bayramon para kung naay donasyon sa tiki-tiki makapalit ra dayon unya ang lawas mo kondisyon.